Mahal makalagaw sa tanan. Gikan dito mubalik siya sa dinhi. Aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Bituwa ko sa Espiritu Santo na may Santa Iglesia Katolika, na may pagkambitan sa mga santos, may pagkawala sa mga sala, may pagkapoy sa tao balik matapos sa gihapon. Amen. Amahan na mo na ka sa langit, pagdaigo ni mong anan, pagod ka na mo yung kinarian, matuman imong pagbuot ni sa yuta, pinong sa langit. Ang kalana mo sa mataladlaw, yatag ka na mo karong adlaw. Pasaywa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasayon kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan luwas sa kami sa kadautan. Amen. Magibaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Pulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Pulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igamo mo kami magkasasala, karon sa oras sa among ikamatayon. Amen. Magibaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Pulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Pulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igamo mo kami magkasasala, karon sa oras sa among ikamatayon. Amen. Magibaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Pulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Pulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magkasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Diyos nga Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa kiyapon, hangtod sa kamuran. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Luwas sa magkalakalan na mahangol na tuyo. Sabi na at nagkakinanggang sa mga tuloy manabang. O Birhen sa Rosaryo, nga among dalampan ang mga misteryo nga amo nga sinaligan. Tanawa kami Senyora ug luwasan sa kaistanan kami Inay, kuno dino. anak mo nga tanan nga binunyagan kami ang mga anak mo nga tanan nga binunyagan. Ang naunang misteryo sa kalipay mo papalampong sa lalang sa Espiritu Santo. Amahan na mo na ka sa langit, pagdaigo ni mong alan, mugot ka na mo inyong ginharian, matuman ni mong pagbuot ni sa yuta, mingon sa langit. Ang kalana mo sa mataladlaw, yatag ka na mo karong adlaw. Pasaywa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahal o sa anak o sa Diyos ni Espiritu Santo. Ngayon sa sindulan hanggang sa gihapon, sa ang tugsigan ng Amen. O Jesus ko, o sa